Naranda ko atag gisuot nga sinina. Nadag ko arang ka mga wide pants o wide nga hingani. May nang dako tag suoton no kay aron magtuo sila kuan dako ta. Bisag ra nga siya. Baktas kay day off. Naanis likod sa hong gitrabahoan sa una sa town pero na-assign naman tag bukid so sa usan ni ka trabahoan dire sa town. Pero sa bukid naman ta so wala na ta dire. Magpaktas na tingalig magkaon kog hotel breakfast no. Kay wa ko naghikay. Ay hotel dito dapit sa kuan sa dagat nga to ta makaon pamahaw.